Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa din sa itong panagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw may gala nga Lunes na usab. Ika 14 di bulan sa Hulyo 2025. Isa na lang yun, kadlaw. Magsweldo na ang mga membro sa Republic Act 1530 mga higala. Na po'y pangkuan, grocery. Pero sa uban, dili na pang grocery, pambayad na sa utang, kulang pa. Kaya ang tanan, gisaaran nga sa pizza 15, pizza 30, sila singlo na ba. Pero ngadto sa mga nag-arawan, kada adlaw gid mo, bayad gid mo perme kay mao man na ang agreement, kada adlaw bayad. Indian style. Indian style ang tawag. Kamusta mga suki na tos kangina na ito mga suki tigpanubay? Lokop kalibutan. Dili sa itong dakbayan sa Davao, sa tanang mga dapit nga nabot sa itong pagsibyan, ining nga mga orasa. Sigapon kami nang inaot nga nakamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang nga mag-uban tamay gala. Gikan ini mga oras sa oras alas 9, karog buntaga. Alang sa mga balita, informasyon, mga katikaran, mga hisgutanan ato may gala pakabanan, ato ang sawan. Dili lamang sa programa nga Issue sa Masa. Sa tanan na ito mga naka-online monitor sa ito aga Facebook Live. Daghang kayong salamat, paki-like and share lang. Dinha, ipasupot ang mga komentaryo, mga greetings sa ito ang programa, mga ka-ISM. Good morning, kanatong tanan. Sama sa dandan, nagatamay galag, hatagag, pagtagad, karoga, buntaga, dini sa doa, katagna na ito nga panagkuyog. Ipila sa ito ang mga hisgutanan, karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Vice President Inday Sara Duterte pabiling contender alang sa 2028 presidential elections matod ni Governor Chavit Singson. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga congressman nga nipirma sa impeachment complaint bato kang Vice President Sara, posibleng mapriso matod ni Senador Rodante Marcoleta. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Supreme Court gisaway ni Congressman Leila de Lima human nagimanduan ang Congressman Prosecutor nga mosubmiter sa ilang position paper labot sa impeachment ni Vice President Sara. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Moro National Liberation Front kon MILF na full anaw pinaabot sa mga pasalig ni President BBM nga hangtod karon wa pagihapon matuman. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang COMELEC Chairman George Garcia, kuyog ang uban pa mga opisyal sa COMELEC. Posibleng maprisos tibuok kinabuhi tungod sa patong-patong kasong cybercrime. May kalabutan sa mag-uhay lamang gipainabong piniliay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Og mga bukog nga nakuha sa talik, posibleng iya sa hayop matod sa bone collector. Philippine Coast Guard nasagmuyo sa nahisgutang pahayag.
Issue sa masa. Issue sa masa. Kada guban pa mo yung galangkob sa tabanag kuyog. Dini sa programa ang Issue sa Masa. Ayaw kalimot hangtod tagad to sa oras. Alas 9 karag buntag. Sa makasapa alang sa inyong mga komentaryo. Suwestyon o mga pagtimbaya. May mo nyo ipasupot sa ato ang FB Live. June Bersamin, Issue sa Masa. Kamo na minaw saba sa tatoang mga late tuners. Dini sa 90.7 Love Radio. Kaway paglangay mga bay. Yun na pa, timbayaw ko sa ni sa iyo. Kaayo nagpaabot sila ng mga greetings. Joey Moderno Juarez, Ma'am Elsa Kiutso. Ato ang ipaabot ng programaha sa lain-laing planeta. Thank you so much, ma'am. Jor Eltonso Balasico, si Victor Adasa Sinya, Arnold Bugas, good morning. Morning June, naglanog-lanog ang imong programa diri sa South Villa Heights 2. Labi na sa among David Street o Abraham Street. Shout out daw nila pari Madge. Nako, si Imelda Kak Morales, naminaw sila. Naminaw nagpabiling loyal sa mga Duterte. Daghang kay salamat. Noel Resentes, good morning. Watching from Green Hills Subdivision, Catalunan, Pequeño. Adlaw nga Lunes. Ruel Senior Diaz, good morning din na sir. May buntag June kusog kay imo ang programa diri sa may Lumikad Compound, Maa na ato agadakbayan sa Davao. Thank you so much. Again, sa mga naminaw nato over 90.7 Love Radio. Sa pagkausapa, good morning kanaton tanan. Dirita mga higala sa istorya dayon. Baharan karon ni Congressman Rodante Marcoleta mga higala ang mga congressman. Senador naman niron si Rodante Marcoleta. Ang mga congressman nga nagpirma sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente nga posible kuno mga higalang mga priso. Naanak kuno siya mga naistorya nga makailan niyang congressman. Nga daw niingon nga ayaw in town my friend mga priso mi ani. Asa mga higala gihubit niya matay ang mga taga-kumilik mapriso. Kay ipapriso man mga higalan na mayor magalong sa mga retired general, sa mga bishop, mga concerned individual mga higalan tungkol sa kasong cybercrime. Samtang ang mga congressman, ipapriso pod mga higala tungod sa pagpirma sa impeachment complaint. Batok sa Vice Presidente. Now, ingon sila nga, katungod man na o discretion man na sa mga congressman, ang mopirma o dili mopirma kuno mga higala sa impeachment complaint. So, asa gihubit ni Senador-elect Rodante Marcoleta ang iyang argumento nga posibleng mapriso ang mga kining congressman nga nipirma sa impeachment complaint batok kang Inday Sara Duterte. Good morning din sa atong amigong blind master si Ilmar Olivar ug sa iya ang mga kaubanan karon dito. Puntang sa mo din na Mar. Salamat kay na pislit gyud ang ato ang panuhot. Ang atong panuhot sa bugan. So, matod mga higala ni Senador Rodante Marcoleta nga samtang tinuod ang argumento sa mga nakapirma nga mga congressman sa impeachment complaint nga diskresyon nila ang mopirma o dili. Apan alang ngadto sa issue mga higala sa pagpirma. Naa didto ang dako mga higalang ingno natog issue. Because ang impeachment complaint is also a sworn statement. Unsa di ay ang imuhang gipanumpaan anang pagpirma nimo sa impeachment complaint. Nga ikaw nagbasa anang perting bagaa mga higalang impeachment complaint og sa imong pagbasa, imong nasabtan ang mga grounds, ang mga ebidensya, butang nga gusto ka
nga ang usa ka opisyal, impeachable officers, kinahanglan mo stand for trial before the impeachment court. Ang dakurong issue mga higala, kay daghan ang mipirma nga congressman. Uy, good morning da, ni Congressman Cagas, ha? Nibasa bagyod ka ni, og nakasabot bagyod ka, pud siya sa iyang gibasa, kay pertirma tong baga atong basahunon. No? Des Davao del Sur. Nabasa bagyod ka niya ang impeachment complaint, og nakasabot ba siya sa impeachment complaint nga iyahang gibasa? Grante nga iyahang gibasa. Kuyog ang uban pa nga mga kongresista mga higala. Kay matod pa ni Senador Rodante Marcoleta, kinahanglan, while discretion ninyo ang moperma, pero ang pagbasa o ang pagsabot sa impeachment complaint is mandatory. Is a must, mga kaigsunan. It is mandatory para sa part sa mga congressman nga ni perma nga ilahang nabasa o ilahang nasabtan ang impeachment complaint. Lisod man pod nga moingon ka nga nakasabot na ko, ana. Ha? Ipso facto nakasabot na ko. Pagkakita pa lang daan ko sa 150 million nakasabot na ko. Lisod man pod. Ha? Kinahanglan basahon nimo para makasabot ka. Kay dito sa impeachment complaint, na dito ang mga ground, dito gilatag mga higala ang mga ebidensya. So whether or not you are convinced with those kining gitawag na tugkuan, mga ebidensya na na sa imuha karon, no? Wa ka makumbinsi, di ka mo pirma. Pero kung nakumbinsi ka, mao na rason nga ni pirma ka. Pero una ta mo abot din ha mga bay. Gikinahanglan una nga imuhag yung basahon og imuhang sabton ang impeachment complaint. Di ba? Good morning, paring Jacob Castro kang Ma'am Maricel Plaza Humawan. Now, ang problema, kay na ay proof mga higala si Senador-elect Marcoleta nga wala basaha ambot lang. Usa man mo pagsabot kung wa nimo basaha pod. Moingon ka lang nga nasabtan nila nya wa nimo basaha. Tungod sa kabaga sa impeachment complaint, wala na basaha sa daghang mga congressman ang impeachment complaint. Mao nang ang uban nagdumili nga mahimong prosecutor mga higala kay wala sila kabalo sa kaso. Wala basaha ang impeachment complaint ni pirma ra mga kaigsuonan tungod sa 150 million nga gipromise ni Tambaloslos. Patay kang bata ka. So ingon karon si Senador Marcoleta, this is a violation of the procedural aspect in endorsing. Actually, this is fatal, matod niya, defect sa impeachment complaint. Because, una ka mo pirma, you have to read and understand. No? Kay ang imo magong pirma, silbi nga reaction na siya sa impeachment. Nga, unsa ika-react nimo ani. Pero paunsa ka makahatag og tama nga reaction pursuant to the legal process mga higala kung wa nimo basaha, wa nimo sabta, imuha lang pwede ba na nga sabto nimo kahuman wala nimo basaha? Dili pwede nga imuha rang basahon, dili pod nimo sabton, di ba? So, intertwine ni siya mga higala. Or, ingno na to condition precedent ang pagbasa una nimo maistorya nga nakasabot ka. Kay paunsa nimo nasabtan nga wa man gay nimo nabasahan, di ba? Dili po ka mo ingon nga ako na nang gisabot way basa-basa or vice versa, ako na nang gibasa way sabot-sabot. Because dili tanang nakabasa mga higala nakasabot sa iyahang gibasa. Tama ba ko? Dili tanan nga kabalo mo basa akasabot sa iyahang gibasa. Oo. Labaw na kung moingon ka karon nga ako na nang nasabtan bisag wala ka mo basa.
So mao na ron ang dako kaayong atraso aning mga congressman, mga higala nga ni pirma sa impeachment complaint batok ni Inday Sara. Kay gipanumpaan day na nga ako nagbasa ug nakasabot sa akong gibasa maunang ni pirma ko sa impeachment. And only to find out nga wa man day sila makabasa, dayag nga wa sila makasabot sa ilaha mga higalang gipangpirma. Di ba? So, klaro na kayo. Nga naman, kay ang ilang giapas mga kaigsuunan, ang 150 million nga o sa union pa na kanang signing bonus. Sa union pa na, signing bonus. Di ba? Bobby Narmay, good morning din. Muna tawag nilang signing bonus mga higala. Inig pinirmahan ay naakay bonus. So, dili gidi ay siya impeachment kung imong tan-aon. Kay ang impeachment imong basahon, imong sabton, then manumpa ka nga nakasabot ka, human mo nabasa og nibutar ka nga kinahanglang gyud si Vice President Inday Sara itaral sa impeachment court. Pero wala na siya mahitabo mga kaigsunan. Inay ang nahitabo, no? Gidaritso na lang og papirma o niya kahuman dawat sa 150 million. So kana nga defect, fatal. Matod pa ni Senador Rodante Marcolita. Kay nanumpa man kaana. Di ba? Sa pagpanumpa pa lang daan nimo niingon ka gibasa nimo, kahuman nakasabot ka unya wala di ay. Di ba? Unsay tawag ana? Nanumpa ka, false testimony. Di ba? Vice Kapitan E.L., good morning din. Vice Kapitan E.L. Kinsay, mayang buntag. So, klaro kayo mga bay, nga naay problema sa impeachment. Karon, niingon na pod mga higala, si Congressman Leila de Lima, o saan ni party list ni Leila de Lima gani? Nabaguhan man ko aning party list. Wala day ayo ang Supreme Court kay nag-appeal daw aning impeachment nga matod pa niya is political proceedings. Dili daw judicial proceedings mga higala. Kinihuman nga gi-require sila ang mga congressman nga maoy mubarog nga prosecutor nga mo submiter sa ilang position paper o klarohon ang ilahang impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Tati Saldoa Rodrigo, good morning. Timbaya kay Rowena from Tagakpan, iyahang asawa. So, gisaway karon ni Congressman De Lima ang Supreme Court for doing so. Matod pa niya, ngano mag-appeal man ng Supreme Court ani nga o sa ni Junel party list ning iyaha. Iya man ang uyab na si Junel. Junel, ano bang tawag ni Secretary De Lima sa'yo? Junel. Si Junel. Kuyaw na si Junel. Kuyaw ng mga Junel. Kuana. Kanang bingwitono na sa mga kuan. Old ugly woman. Bantay-bantay mong mga Junel kay bingwitonon mo sa mga old ugly woman. Walang ka-apil-apil. Now, sige tagpanawan sa mahuan. Good morning din na kang Ma'am Susan Gadiani o sa mga ka-ISM na to. So, ato nirong hisgutan. Tama ba si Secretary o kanhi Secretary karon Congressman Leila de Lima nga dapat dili mag-apil-apil ang Supreme Court tungod kay political dili ni judicial proceedings? Ato ni may galang dalikyatan ha. Humalamang pipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo.
kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga... Issue sa masa. Issue sa masa. Alright, balita may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa Samtang, alas City Jess na sa buntag. Now, dirita mga higala, kuan di ay, commemoration di ato nga Pizza 12. Sabado mga higala sa ato ang nadag-an, no? Nadag-an na to nga desisyon sa kining arbitral mga kaigsunan dito sa dahig the Netherlands nga nagbasura sa claim sa China katong ilahang 9-dash line, no? Ang ato ang nadag-an din na sa West Philippine Sea nga saway mga kaigsunan nga we are holding an empty basket tungod kay hangtod karon bisag nidaog na ta dili gyapon nato ma-enforce against China, no? Kay ang rason lagi superpower ang China. Onya nanawagan karon mga higala si Tambaloslos, nga kinahanglan magkahiusa daw ang mga lawmakers, tanang mga lawmakers, referring to all congressmen and of course mga senador, aron nga ipurso kuno mga higala ang atong claim din na sa West Philippine Sea. Ang delikado ani og mga ban na po ning uban pariha kang kanhi senador Francis Tolentino nga giban na sa China mga kaigsunan. So ang dako manggong issue dinhi, unsa man gyud na ka-importante ng West Philippine Sea nga itong gi-claim. Di ba? Na-mention ta naman na mga higala nga siguro importante na because since time immemorial, nahimo na natong fishing ground, pakaon sa mga Pilipino, ug labaw sa tanan, ang issue mga higala din na sa natural gas, no? Og mga oil deposit kuno mga kaigsunan nga posible nga himo sa tuang nga nasod nga usa ka nasod nga adunahan. Pero ato mga higala ng kung himay-himay yung tana 12 nautical miles ako nang sige mga higalag balik-balik din wala namang gutay exclusive jurisdiction din no 12 nautical miles 200 nautical miles, di ba? Kay ang first 6 miles gikan sa shoreline mga kaigsuunan mo na gitawag natog internal water. Ang 12 miles gikan sa shoreline mao na ang gitawag nato mga kaigsunan og territorial water. So plus 12 plus 6 18 miles within 18 miles gikan sa shoreline mao na ang gitawag natog contiguous zone. Kaning tulo mao lang niya nga ata mga higalay exclusive jurisdiction dili pwede hilabtan sa uban. Pero ang 200 miles gikan sa shoreline mga kaigsuunan, ang pangalan na lang exclusive ana kay ang tinuod dili na siya exclusive nato kay naanay nagapanghitabo din ang overlapping sa ilahang 200 miles exclusive economic zone pod sa ubang mga nasod like Vietnam, China, Malaysia, Taiwan. So nag-overlap ta din na. So unsay balaod din na? Ang balaod nagingon nga kana din for utilization, development, cooperation through kanang joint venture, kanang pagtuon sa mga science kung unsa pay naa din mga higala, mao na lang na. Pero og naa gani may tabo din na dili gani na pwede na to dili taralon sa tong korte kay wala ta mga higala na dinhay exclusive jurisdiction. So ang pinakamaayo din na tama si Tatay Digong. Nga dialogo. Ang atoa mga higalang nadag-an dito sa dahig the Netherlands, maoy maghatag nato og legal representation. Nga legal party ta dinha, nga appeal ta dinha. Dili na exclusive sa China.
So, ang ato din na, not to take it from China or any other complainant mga higala nga na ay mga conflict of claims din ha. Ang pinakamaayo din ha is magsabot-sabot. No? Tungod kay kana, dili na exclusive sa China, dili exclusive sa Malaysia, dili exclusive sa Vietnam, dili exclusive sa Taiwan, dili po na exclusive nato mga higala o sa Pilipinas because ang pangalan lang ana exclusive economic zone maoray exclusive because that is already 200 miles gikan sa ato ang shoreline. So kung sundo nato ang UNCLOS nga balaod, dili naman na exclusive nato. Part lang tana. Legal, usa lang ta sa mga legal claimant. Kung buot huna-hunaon, mas naapatay exclusivity mga higala sa Sabah. Tungod kay history, historical and legal claim ang atua dinha sa Sabah. Atua gina kanang Sabah. Dili na siya may gala produkto sa 200 miles exclusive economic zone. Pero kaning West Philippine Sea, ambot lang kung naay nasulod ani sa to ang teritoryo gid mga higala, pero kanang giawayan nga 200 miles exclusive economic zone, dili lang kita mo na nag-iana. Again, akong sublion, kung ang ato ang argumento is ang kadtong dahig nga arbitral kuan mga higala kini nga desisyon, ang bot pasabot ato kung imuha gyud sang sabton, naghatag, nag-confirm sa ato ang legal stand as party also in interest dinha mga higala ana West Philippine Sea. So, ngano makig-away man ta? Instead nga makig-istorya ta. Di ba? Kita na may gigil kay mga higala ang Vietnam, although naapod sila i-claim din na, pero di man na sila kagigil. Di ba? Pareho man na itong stand, equal footing man ta sa mga nasod, nga naa mga higala din hay gitawag nato og claim anang 200 nautical miles exclusive economic zone. Again, ang tinuod nga exclusive nato ang internal water, territorial water o kani mga higalang contiguous zone. Internal water 6 nautical miles from shoreline, ang territorial water 12 nautical miles. Second layer na siya, 12 nautical miles gikan sa shoreline o ang contiguous zone, 12 plus 6, 18 miles. Within 18 miles, mga kaigsunan, gikan sa tuwang shoreline. Maulan ning tulo ang naata mga higalay fiscal o kining legal authority mga kaigsunan. Og naay may tabo din na, diri mga higala ang venue anas Pilipinas. Pero kaning 200 nautical miles exclusive economic zone, wala na ni. Layo na kaayo ni mga kaigsuunan. No? Layo na kaayo ni. So, ngano nga sige ka og paghot din ha. Unya kahuman, panahon sa kampanya, magsige kag adto sa China, mamalit ka ditog t-shirt, imo paprintahan sa imuhang dagwa nimo. O, uban pa nimo nga mga produkto gikan sa China, magsige kag batiko sa China. Kanito huwa man ta mo laban sa China. Ang atong ipaglaban dinhi sama sa ubang mga nasod nga utilization, development, kini mga higalang gitawag nato og cooperation with other among countries nga naapoy mga claims din ha mga higala anang South China Sea. Taud-taud ato ni mga higalang balikan human lamang pipila ka mga pahinomdom. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet?
Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love. Alright, balik na may din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 21 minutos. Ano kalabay, humana alas 7 sa buntag. Good morning din na kang ating Marilyn Clarion. Mga taga-barangay Mulig. Turil, ito ang dakbayan sa Davao. Si Dudong Ihalas din ha. O si Tatay Rudy Miguelian. Kumusta mo din ha? Maayo nga buntag kanatong tanan. Na itong balikan mga igala ng istorya. May tungod aning sa Korte Suprema. Nga gisaway ni Sekretary Lela de Lima, mga kaigsunan, nga nag-apil-apil ko no sa political process. Nga unta ko no, ang Supreme Court, limited lang man mga higala sa judicial process. What do you think? Tama ba mga higala ni si Congressman de Lima sa iyaha mga higalang gihuna-huna? O gipanuhot lang siya mga kaigsunan kay wa kasabot sa iyahang gipangistorya. Iyon ni mangguna para masabtan. No, siguro sa di kaayo pa wa pa kay makatugkad mga higala, makaingon mo nga tama. Because ang impeachment is a political process. Og ang ilahang ginahuna-una dili pwede mga higala mo apil ang kining Korte Suprema because ang Korte Suprema is a judiciary. It is a judicial process mga kaigsunan ang kaning sa ang sa Korte Suprema nga trabaho. Pero ingon ani man siya, anything under the heat of the sun, anything, ma-political ba na siya, ma-ecclesiastical man na siya, kana sa simbahan ba? O ma-personal ba na siya? For as long as there is kining gitawag nato mga higalag question, legal question, there is a legal question. Ang atong isgutan dili na process whether or not there is a legal question for the Supreme Court to step in, for the Supreme Court to hear and decide that legal question. Mauna din mga kaigsuunan ang pangutana. Now, atong i-correlate diri mga higala sa impeachment. Kaning gisaka mga higala sa depensa sa grupo ni Vice President Inday Sara questioning the legality of the fourth impeachment mga kaigsuunan on the ground that it violates the constitutional prohibition mga higala. Kaning gitawag na to 1 year bar rule. Ang Supreme Court ba na ay katungod nga mo desisyon ani? Naabay jurisdiction ino na to ang Supreme Court. The answer mga higala is on the affirmative. Yes. Because this is not a political controversy. This is now a legal controversy. A question of law or a mixed question of facts, mga kaigsuunan, will warrant the jurisdiction aning Supreme Court because the Supreme Court is the final arbiter, mga higala.
Kung ang final arbiter sa balay, ang imuhang asawa, nga burag tigre, pag abot mga higala sa legal issue, ang final arbiter, ang Supreme Court. Tungod kay kung unsa ang Supreme Court, that is the law because that is the interpretation of the law. Wala na lain mga higalang government body nga pwede mag-interpret sa legal provision mga higalas balaod kundili ang atuang Korte Suprema lamang. Ang kataas-taasang hukuman mga higala. So, because this is a legal question, whether or not the one-year bar rule was violated by the congressman when they filed the impeachment complaint and forwarded before the Congress, before the Senate mga higala, mauna ang legal question. Oh, asa ron nimo din ha ingnon nga nag-apil-apil ang Supreme Court sa political process. Wala man mag-apil-apil ang Supreme Court. Ngano man, kay kung may political process unya nag-apil-apil, dapat ang Supreme Court ang nag-decide sa impeachment trial. Maoy nag-preside o nag-decide. Or ang Supreme Court maoy nag-prosecute or ang Supreme Court maoy complainant. Wala man. Never man. Kaso lang, gibit-bit mga higala ang legal issue nga dunay koneksyon sa impeachment ngadto sa Supreme Court. Kisa man mo resolve anang legal issue, di ba? Ang ingon sa tumbalaod, any legal issue, legal controversy mga higala involving question of law or a mixed question of law and a question of facts, it must be raised before the Supreme Court. Paano nang gidala dito sa Supreme Court? Oh. Tanan man kong mga legal issue, Supreme Court yun na. Dili pwede nimo mga higala ingnon karon ang Supreme Court nga way ayo ni nag-apil-apil ni sa pamulitika ang Korte Suprema. Oh, kay kami karon og pang-require ni nga patubagon mi. Mo submit mi og position paper. It is a natural course mga higala or natural action sa Supreme Court para madunggan ang inyong side. Hatag mo comment kung unsay inyohang masulti aning petition for the dismissal of the impeachment complaint on the ground of one-year bar rule. Alang-alag daritso nag-dismiss sa Supreme Court. Moingon na pod mo nga why due process, wa migi pangutana, wa migi pa submit, wa migi patubag. So, inyo na pong atakihon ang Supreme Court. Way dagana ng Supreme Court ni aning grupong dilima mga higala kung mauna. Di ba? So, it is always the process. Judicial process mga higala. Part sa gitawag nato due process of law that the Supreme Court may ask the prosecution, oh, please comment. There is a petition filed by the defendant. Oh, hatag kag comment. Di ba? Para mabalanse po sa Supreme Court ug makahimo po sila og ruling nga naa mga higalay kining pasikaranan. Now, kung dili mo submit ang prosecution despite the notice mga higala or order gikan sa Korte Suprema nga submit your position paper, comment o sabay din ay gipangayo sa Korte Suprema, what will happen? Of course, mga kaigsunan, the Supreme Court will rule based on the petition alone. Nga naman, wala man mo tubag ni isa. So, but pasabot, waiver on their part. Di ba? So, what will happen? The possibility, mga higala, nga ang petition sa depensa sa mga abogado ni Vice President Inday Sara will be granted. Wala man mo giribat. Wala ba ka na bang giakusahan ka? Giakusahan ka. Nangawat. Ikaw, John Bersami, nangawat ka. Wa na ko giribat mga higala. Nagpahilom-hilom lang ko. Silent means yes. Ang accusation mo, nangawat ka? Pahilom-hilom ka lang yun. Pero, dili na siya mga higala applicable kung dito ta sa arraignment. Di ba? Karang arraignment, basahan ka.
ikaw tampulano gipasakaan kag kaso sa aning pagpanglogos o pagpatay. Kahuman duha man na imuhang itubag, either plead guilty or not guilty. Wa ka mo tingog. Unsa may i-enter dito sa imuhang kuan? Plea nimo. Ang i-enter dito subay sa rules, not guilty. Not guilty because of the presumption of innocence mga igala. Wa ka mo tingog. Ang enter dito, plead not guilty ka. Dili ka, pwede ibutang to, plead guilty. Kay kung mag-guilty ka, manggod sa plea mga igala, it must be expressed. Dili pwede nang i-presume lang nimo kay wa mo tingog. Nag-plead guilty na, kay wa mo tingog. Dili na siya mao. Pag-abot sa arraignment. Pero dinhi mga igala, sa pag-ask sa imuha, submit your position paper, pero wala man ka mo submitter. So, ang tribunal, ang Supreme Court, magpakanaog og desisyon base ra dito mga higala sa argumento sa petisyon. Because nag-waive ka eh. Wa ka mo submitter. Di ba? Waiver in your part. Kani siya mga higala, ginahimo ni because of due process. A law that years before it condemns, proceeds inquiry and render judgment only after trial. Bisag din na lang sa position lang ninyo. Position paper lang. There is already a due process. Gipangutana ka. Halimbawa, gipasangin lang ko nga gwapo. Gwapo na si John Bersamin. Unya, kay di man tinuod, nagpahilom-hilom ko. Nagpahilom-hilom ko. So, usa may bot pasabot atong ako ang pagpahilom-hilom. Niangkon ko nga gwapo ko o bot pasabot nga niangkon ko nga pangit ko. Nagpahilom-hilom ko kay dili tinuod. Ana na siya mga kaigsunan. Di na ba ang procedure rin ha? So kung di ka mo submitter karon, patay ka diya. Mura po na siya dito sa actual na nga trial. Nga gitagaan karon isip akusado og chance nga mo presentar sa imong ebidensya. Pero wa ka mo presentar na ni sibat ka human ka nakapiyansa. Trial di absensya. So what will happen? Trial may proceed despite of the absence of the accused. So, unsa may tabo? Waiver ang imo papresentar og ebidensya, wa nimo naribat ang mga akusasyon batok sa imo. So ang korte hukman ka gyud base mga higala sa mga ebidensya sa prosecution nga napresentar. Mao na may tabo din na. So kung magmagahi ni mga higala si Senadora Leila de Lima, og iyang grupo nga mosubmiter aning require sa Supreme Court, on the basis nga nag-apil-apil ang Supreme Court aning political process nga dili man ni judicial process na tendency din nga mag-grant mga higala ang petisyon sa depensa nga ipawalang bisa ng impeachment diya palang daan sa level sa Supreme Court. Wa pa makatabok mga higala ngadto sa impeachment trial nga i-preside sa ato ang mga higalang mga senador. Maunay worst din ang senaryo mga kaigsuunan. Abogada manis de Lima masahay lagi. Kaning imuhang nahibaw-an ang imong kahibalo, malumos sa imuhang kana bang gusto, mo resulta hinuon nga nabugo na hinuon ka. Isang nakabalo. Magpabuang-buang manggod. No? Nalumsan ang imuhang kahibalo tungod sa imuhang kana bang pagbati, o kalagot nimo, o pagbati mo po ng kalagot, di ba? Basta ingon ani on gyud dapat ani gyud di gyud dapat manghilabot. Pero nakabalo ka kung unsay procedure. Nakabalo man ka kanus manghilabot ang Supreme Court. Bisan gani ecclesiastical activity. Ecclesiastical activity mga higala. Pwede manghilabot ang Supreme Court. O mingo ka karon nga, na ay kining separation of church and state. Kining religious freedom mo invoke ka. Di pwede mag-apil-apil ang korte
aning isyu sa kwarta sa simbahan. Kay giugom ni pastor. Nagdemanda ang mga kining kuan, mga membro kay giugom ni pastor ang ilang simbahan. Ilang simbahan, ang ilang kwarta sa simbahan. Pwede mga gyapon na bitbiton mga higala to sa Supreme Court. Kung maingon si pastor nga naaman din sa amo ang kuan, rules na mo sa simbahan, sa amo ang ecclesiastical kuan nga naa pa gyud sa amo ang dokumento sa sole proprietorship kay sole man ang kuan simbahan. Mauna nga tanang kayamanan mo paingon gyud kang pastor, si pastor gyud ang manununod. Kung wa na si pastor, matigbak si pastor tungod sa gaba, ang iyahang mga anak mao manununod, o iyang asawa, iyang mga uyab mo musunod. O mupalag ang membro ana og dal-o na didto sa korte. Kay na ay question mga higala, legal question sa katong ilahang policy didto. Ipadeklara na nga null and void. Kay question of law, diha pa na sa RTC. O niya, o masaka na dito, kay muingon ang iyang abogado nga, this is a pure question of law. We need the wisdom of the Supreme Court for the interpretation of this particular policy or provision. Mato na ito sa Supreme Court. Yan muingon kakaron, dili pwede manghilabot ang Supreme Court because this is an ecclesiastical activity. Mali. Dili na mao because there is a legal issue mga higala nga diin ang pwede makaresolbar lang, maka-interpret, maka-decide mga higala ang Korte Suprema. Ingon na naka-powerful mga higala ang Korte Suprema. Tungod kay ang ilahang mga desisyon, maunay interpretasyon sa balaod and ultimately will guide the bench and the bar mga higala pag-abot sa mga kaso nga maghambin og susama mga higalang isyu. Maunay gitawag nilag adherence to precedence principle. Kaya gidesisyonan sa Supreme Court og ingon ani. Sa ingon ani nga issue, mauna nay pagasundon mga higala. Mo nakakita ka, isite na nila ng mga SCRA, Supreme Court in case of decided says, di ba mo na sila mga higala ilang isite? Because of that principle, adherence to precedence. Giresolve, kaning ingon ani nga issue, giresolve ni sa Supreme Court nga ingon ani. So dapat, ingon ani gihapon. Dili mo simang mga higala ang desisyon o ang interpretasyon. Ingon ana. Mo nang dili pwede hikawan ang Supreme Court nga mo interpret mga higala o balaod. Mo decide og mga legal issue. Di ba? Kesyo, ang naglabo-labo din na, ang pastor o membro sa simbahan, di mo papilon ang Supreme Court. Unya, ang inyong gawayan din ha? Ang inyong mga policy din ha? Ang interpretasyon man ang inyong policy. Maingon si pastor, ang interpretasyon ani, ingon ani, pabor saya. Ang mga membro, maingon po nga, ingon ani, ang interpretasyon na pastor, ay pataka din na. Ang imong interpretasyon, pabor man na siya mo ha? So, wala ka paingnan mga higala. Walang kinahanglan na ay legal intervention. Korte. O di mo magdaog din na sa RTC at tog CA. Di gapo na maadto mga higala, madaog sa CA at tog Supreme Court. Di ba? Unsa nang role ang imuhang gamiton sa appeal. Pero kung pure question of law gina, or a mixed question of law and facts, pwede ka kadiretso na sa Supreme Court. Di na kamoagi mahigala aning Court of General Jurisdiction or Appellate Court nga Court of Appeals tungod kay pure question of law or question of law and facts mga kaigsunan. Taon, balik ta. Humana mapipila ka mga pahinumdum. Issue sa masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa mangigintayan ng panahon sa susunod na 24 oras. As of 4 a.m. today, ito yung ating latest advisories sa ating mga lokalidad. So sa kasalukuyan, as of 4 a.m. may nakataas tayong thunderstorm advisory sa ilang areas ng Central and Southern Luzon. So may mga naobserbahan tayong thunderstorm activity ngayong madaling araw sa area ng Zambales, Bataan at ilang bahagi ng Quezon.
So para malaman natin at ma-monitor yung mga thunderstorm advisories or rainfall advisories na posibleng i-issue ng Pag-asa sa ating mga lokalidad within the day, ay maaring bisitahin ang official website ng panahon.gov.ph. At para naman sa ating latest satellite images as of ngayong araw, so makikita natin dito sa ating latest satellite images itong patuloy na pag-iral ng southwest monsoon o yung hanging habagat sa buong bansa. Sa kasalukuyan, wala pa naman tayong minomonitor na low pressure area, pero may minamataan tayong mga cloud clusters o yung mga kumpol ng kaulapan dito sa silangang bahagi ng Visayas, Mindanao area. So patuloy natin ito minomonitor. Sa kasalukuyan, hindi pa naman ito low pressure area. Mas magiging concern natin ngayong araw yung pag-iral nga ng southwest monsoon o hanging habagat na siya magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat sa kanurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at sa Mindanao. Samantala sa Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng ating bansa ay bahagi maulap hanggang sa maulap na papawirin ang ating inaasahan. Sasamahan lamang yan ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkilat na dulot ng thunderstorms. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so itong western section ng Southern Luzon, itong areas ng Occidental Mindoro, Palawan, Romblon, as well as itong mga lalawigan rin ng Zambales at Bataan, magpapatuloy itong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat na dulot ng habagat. For Metro Manila and the rest of Luzon ay mas maaliwalas ng bahagi ng ating panahon, pero asan pa rin natin yung mga on-off na pag-ulan. So, kadalasan yung mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms na ito, kadalasan nangyayari sa dakong hapon at sa gabi. Sa areas naman ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, so mapapansin po natin itong western section ng ating bansa makakaranas ng mga pag-ulan na dulot ng habagat, since ito yung mga areas na exposed sa pag-iral ng southwest monsoon. So, itong area ng Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao, asahan natin ngayong araw ang mataas na tsansa ng mga tuloy-tuloy na kaulapan at mga pag-ulan. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Visayas at sa Mindanao, dito sa area ng Central and Eastern Visayas, Caraga, sa Barms, Oxargen at Davao Region, asahan naman natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap at papawirin. So maaliwala sa panahon na rin na ating inaasahan ngayong umaga hanggang sa tanghali, pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, maghanda tayo sa mga malalakas na biglaan at panadali ang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa kalagayan naman natin karagatan sa kasalukuyan, walang gale warning na nakataas, banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, iba yung pag-iingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag sapagkat kung meron tayong offshore thunderstorm activity, ito yung mga pag-ulan sa ating mga dagat baybayin, asahan natin ang mga pagbugso ng hangin. Akibat nito ang bahagyang pagtaas ng ating mga alon. Para naman sa ating 4-day forecast sa mga susunod na araw, dahil nga inasahan natin ang patuloy na pag-iral ng habagat for the next 5 days, bukas, araw ng Tuesday, magpapatuloy pa rin yung mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa kanlurang bahagi ng ating bansa. So, ito yung mga areas ng Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, itong western section ng Visayas at western section ng Mindanao. So hanggang bukas magpapatuloy pa rin yung mga pag-ulan over these areas. Pero pagsapit ng Wednesday at Thursday, so as early as Wednesday, dahil nga patuloy nga nating minomonitor itong mga cloud clusters sa silangang bahagi ng ating bansa, malapit dito sa edge ng ating Philippine Area of Responsibility, may posibleng mamuong isang low pressure area o sama ng panahon dito sa area na ito. So, sa mga susunod na araw, itong LPA inaasahan natin, or itong posibleng LPA inaasahan natin, yung generally pakanluran na paggalaw o yung westward movement papalapit dito sa ating bansa. So, sa mga susunod na araw, particularly sa mga araw ng Wednesday at Thursday, dahil sa pinagsamang epekto nitong low pressure area at yung pag-iral ng southwest monsoon o yung hanging habagat, malaking bahagi na ng ating bansa makakaranas ng pag-ulan. So, buong Visayas na, buong Mindanao rin, at itong Southern Luzon, so yung mga rehiyon ng Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, including Metro Manila, makakaranas na ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan dahil nga sa pinagsamang epekto ng dalawang weather system na ito. Pagsapit naman ng Friday,
araw ng Biyernes dahil inasa natin yung patuloy na paglapit ng posibleng low pressure area o sama ng panahon sa ating landmass, mas malaking bahagi pa, mas maraming areas pa ng ating bansa makakaranas ng mga pag-ulan. So possible by Friday, buong bansa, buong Pilipinas makakaranas ng mataas na tsansa ng makulimlim na panahon at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkilat. Dala yan ang pinagsamang epekto ng low pressure area at ng habagat. Kaya sa mga susunod na araw, patuloy po tayong mag-monitor ng mga weather updates sa pinapalabas ng Pag-asa ukol sa mga posibleng pamumuo ng low pressure areas. Mag-monitor rin tayo ng mga localized advisories na ini-issue ng ating mga Pag-asa Regional Services Divisions. At ang haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:35 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 6:29 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga rainfall or thunderstorm advisories, possible yung mga heavy rainfall warnings, sa mga susunod na araw ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulat. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik na may gala din sa ito para kuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang, doon na may gala, 46 minutos sa kalabay human ng alas 7 sa buntag. Good morning dahil din na sa to ang mga suki no, sa Jensan. Si Sir Jaime Balneg, napita sa kining lagaw. No? Si paring Jacob Castro. Naaday derby karon dia sa Malitbog. Pag-good luck lang daw ang iyahang entry name kay Jupax 28 Tristag Derby. Maintang kakauntag bihaga na din na pare. Si Kuan no, Tata Balasiko din na sa Katalunan Grande. Yan, no. Good morning na tanan. Alright, dirta may gala aning istorya matod ni Chavit Singson. Di man daw appeal daw si Gretchen mga higala anang kuan, si Gretchen Barito anang kuan gyud padagan sa sabong. Investor naman daw siya mga higala ni atong ang anang online nga sabong. Mao na nga di gyud siya dapat kuno apilon. Ang problema kay gitudlo man siya nga apil gyud siya mga higala. Onya nisibat po siya. Onya ang mga Coast Guard karon og si IDJ nagsige na mga higala salom-salom ron dito sa kining taalik kay para masumpay gud ang istorya ni alias Totoy mga higala. Kaya gito gipanglabay tong mga sabungero nga mga nangawala. Onya na ay mga question karon kay ang mga bukog daw mga higala siguro ni baka o kabaw. Ang sako daw imposible kaayo kay bisan pa daw sako daw sa kuwako nga lig-on kaayo. Lahi gid daw no ang sako. Pero ang problema gid diri nga dako kayo mga higala. Granting. Nga mao gining bukog sa mga sabungero. Taas pa pud kaayo og proseso kay DNA man ni. Onya wa ko ka balo kung naaba mga higalay application dinhi ang teknikalidad sa paggamit aning paggather aning mga evidence no? Mga ebidensya mga higala. Tungod kay naman ko question dinhi whether or not bukog ba gini sa tao mo na una. Kung bukog sa tao, whether or not mao ba gini bukog sa mga sabungero, which is subject mga higala sa kining DNA. Now, pwede ba objekan
nga dili na undergo og DNA kanang mga bukuga na tungod kay wa ma-observe ang proseso sa pag-gather anang bukog. Sama ana bang mga illegal drugs ba? No? Yan Mel, Kuya Yan Mel din na, good morning. Sama anang illegal drugs nga kinahanglan i-observe gyud nimo ang process. Otherwise, ma-technical. Diferensya lang ni siya kay kung i-DNA na to, may bawa man yun na to kasi tag-iyaan ng mga bukuga na, no? Labi na record tong nangawala. So, mauna ang dakong pangutana karon kung undergo pa ba ta. Totod, kajut lang kayo mga higala. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Balik na mga bay, din is 90.7 Love Radio, samtang 50 minutos na. Ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. Naisgutan na ako mga gala, kadiyot, no? Kaning mga bukog-bukog ba? Nga kinahanglan, matod pa ni kini mga higalang medical legal expert Raquel Fortune, kinahanglan mo undergo gyud mga higala og DNA testing, no? Kay sako nang na-mention na amang gudroy ni gawas nga istoryaan ni mga higalang bone collector nga si Darrell Blatchley. Bone collector ni mga higala, taga Davao man siguro ni. Dili sa Davao naka-base. Nga posibleng mga sa to bobby bone kana bang bukog sa mga baka, kabaw ba, mga dagkong hayop. No? Ang na-recover mga kaigsunan. Now, una, ang level ani is ito nga kaning bukog gani sa tao. Muna yung una. Ikaduha, i-DNA para may bawaan kisay tag-iya ning mga bukugan ni. Sa bungiro bagay tag-iya ani o ang tag-iya ani kadtong mga playboy nga gilabay dito sa taal. O mga drugista kay gilink ra baron ni Crispin Remulla mga higala ang drug war nga ang tigpang-ihaw daw aning mga sabungiro mao daw tong tigpang-ihaw sa mga drugista ni Tatay Digong. Mao na ginapalupok ang istorya ni Crispin Remulla mga higala. Pero sige lang taon-taon ato ni mga higalang balikan ning istorya ni kay nindot nindot ko ni siya. Tiwason ta sa ning istorya mga bay. Mahitungod kang kuan kining Congresswoman Leila de Lima. ML party list ni siya. ML kanang ginadula ni kuan, ginadula ni mo DJ Sweetheart. ML. Jo Indrina, good morning din ha. Miga Legend, Miga Loslos. Party list. Mo ni party list dahil ni Leila de Lima. So kung imuha ng panungtan ng iyahang contention mga higala, mayabag ka kapil. Mayabag ka kapil. Tungod kay again, atong klarohon, trabaho sa Korte Suprema ang mag-decide, mag-interpret kung unsa ng mga legal issues because pwede ang RTC, pwede mga higala ang CA, o uban nga mga tribunal mag-interpret pero ang final arbiter mga higala ang final arbiter din is ang Supreme Court. Wa gyud tay mahimo din mo nang niingon si Chis Escudero. The more nga inyuhang atat-ataton ni og pasugo dayon ning impeachment trial. The more nga inyo halang gihatagan og dugang bala ang kampo ni VP Sara. Ngano man? Tungod kay wa pa gani mo nakapangandam ang mga prosecution wa gani pa makapanapo mga higala kay ni pirma ra diretso wa pa kay kabasa wa pa gani makasabot aning impeachment. Kaman inyong ipadali-dali o sige karon. Aper mo dali dali unta ni aper mo unprepared. So the more ka lang nga mag kapunga-punga kapag abot dito.
Ang imuha lang ang agenda dito nga pakauwawan ang Vice President para mubaba ang iyang popularity o trust rating. Di man na pwede. Tanawa ra gud karon no. Despite the controversy mga higala, kaning skandal nga atubang karon sa Vice Presidente nga allegedly iya kuno mga higalang gipangkawat ning milyon nga confidential fund, gipangwaldas. Pero sa may nitabo mga higala sa survey. Si Inday paghihapon ang gusto sa mga tao mahimong pangulo sa 2028. So, mo ganin na. Kung dili ninyo ni makita, dili ni nila mga higala, mapurson ning gusto ani ni Tambaloslos. The more lang magkakusog hinuon sa survey si Inday. Mahimo na hinuon siya mga higalang unbeatable. Pag-abot sa panahon. Kaya si Chavit Singson ng pangutanon, wa pa ko'y nakita. Matod pa ni Chavit nga pwede mo kontra ni Inday Sara pagkapangulo. Wa pa daw siya nakita Wa pa daw siya kita mga kaigsunan. So bisan si Chavit Singson, kumbinsido, kuyaw ko ni maniig, kuyaw ni ilong si Chavit, lupig pa ibang snipping dog ani pag-abot sa politika. Kumbinsido nga si Inday gid gihapon. Si Inday pa rin. Duterte pa rin. Mo gyapon ang may tabuan ni mga kaigsunan. Muna, nga, di ba? Yung paslakson na itong una, Inday Sara gyud ang pinakakuyaw, vibrant, fresh, batanon, maabilidad. Siya gyud daw ang contender mga higala no pagka pangulo atong last election. Ambot lang karon kung i-renew ba na nga statement ni Lacson mga higala, especially nga naapod siya iyahang kaugalingong ambisyon. Kaya ginapagawas karon nga way laing makasunod sa style ni Duterte, si Lacson lang. Nako po. So, mauna nga di na ta makalaom pud ana ni Lacson mga kaigsunan. Okay, naapod na siya iyahang kaugalingon nga interest din ha. Ang ato lang din dili dapat questionon ang jurisdiction sa Supreme Court nga nag-take cognizance mga higala sa petition for kining sa depensa. Questioning the legality of the impeachment complaint o kining gitawag nato ground for the impeachment because of the alleged violation of the prohibitory clause sa kini mga higalang gitawag natog batakang balaod nga nagsulti. Nga you can only file an impeachment complaint against one public officer, an impeachable officer, once in a year because anang 1-year ban rule. So, kung kana na violate, wala na. Tapos ang impeachment may gala, wala na trial nga may tabo. Now, di apoy Lacson. Ingon po dayon nga, akinahanglan, makita na ko ang mga ebidensya. Paano sa ka makaproceed anang evidensyary process? Kung sa sinugdanan pa lang, sayop na, dili makaproceed. Nga naman, wa may ground to proceed. Kani si Lacson bright, pero tungod kay di siya abogado, wa siya kasabot mga higala sa iyahang baruganan o gipanulti. May klaro yung istorya diya. Unang ingos digong, naagyog ko'y bias abogado. Si Lacson bright, maro. Pero wa siya kasabot sa iyahang gipanulti. Nganong imo mang isulti nga gusto jud ka nga mag-impeachment trial? Kaya na po kay agendang daoton si Inday, kay mudagan po gas 2028. Kay wala roy lain nga kanang kandidato nga pwede mo atbang Inday, ikaw ra kay imuhang gina-claim nga naa kay mga style nga pareha kang digong. Yan naman kayang istorya. Kinahanglan yun daw nga makita ang ebidensya. Usa oron nimo pag presentar ang mga ebidensya, kung wala kay katungod nga mo proceed sa trial because of the technicality. Usa oron pagpresentar sa ebidensya. Moingon ra Korte Suprema, dili pwede ng impeachment 1-year bar rule. Nya moingon jud ka nga kinahanglan ipakita ang ebidensya. Unsa nga trial ang imong tawag ana? Trial by publicity na imuha Panpilo Lacson ang imuhang ginapangita din
trial by publicity. Haron nga musikat ka, kay walay laing kandidato ang administrasyon karon nga kusog nga muatbang kainday imong ginapresentar ang imuhang kaugalingon, ginapa-impress nimo ang imuhang kaugalingon nga ikaw ang pwede lang muatbang ni Inday. Muna'y klarong duda sa mga tao diya. Klaro nga duda sa mga tao. Oh. Kano mo require pa man ka nga kinahanglan jud ka nga mutanaw sa mga ebidensya. Nga dili man pwede nato ukban ang mga ebidensya tungod kay wala may ground, wala may butang nga dapat pruibahan. Ha? Di man pwede pruibahan ang impeachment kay teknikalidad man ang issue din ha. Oh? Ingon siya, tong una, di daw pwede ma-dismiss mga higala, no? Ang kini nga impeachment kay wa pa daw masalang dito sa kining kuan, impeachment trial. Awara gud. Duha gani ka klase ang dismissal on the technicality or dismissal based on the merits. Kanang dismissal based on the merits, mao na siya magpresentar tag ebidensya. Pero based sa kini nga dismissal lang sa based on technicality ang imong dismissal. Sa dagway pa lang daan sa kanang impeachment, dismissable na mga higala, i-dismiss yun na sa korte. Di ba? Mangita pa man kag ebidensya din na nga kinahanglan magpresentar og ebidensya para mo sikat ka. Maura po ni nakabahog tik-tik aning tawhana ni. Ang iyahang style, alam na dis. Alam na dis ang iyahang style. Kay magpasikat na po dito mga higala sa impeachment trial kay kuan siya, juror siya. Magpasikat na po. Anong imo magpapresentaron og ebidensya nga dili gani pwede kay as if walay impeachment complaint kung mateknikal na. As if walay impeachment complaint. O ano magpresentar mo kag ebidensya? Para sa impeachment nga wala may impeachment na kay na technical na gani. Pagkahungog na lang mga higala nga istorya gid. Mana, wa siya kasabot because he is not a lawyer mga higala. Kana bang magpatik-atik lang siya nga all-knowing siya tungod sa iyaha mga higalang katiguang na din ha sa kanang Senado. Magpaasip siya nga kuyaw na siya sa mga procedure mga kaigsoon. Dili man na nimo ma-shortcut na ang knowledge nimo pag-abot sa procedure. It is also a procedure to learn. It is also a procedure to learn. To learn on the process, mga kaigsuunan. Ano mo presentar mo tag ebidensya? Nga wala naman tay hisgutan nga impeachment kay na technical gani. Di ba? Kana kung di ma-technical, moingon ang Supreme Court, sige, proceed. Impeachment. Kana magpresentar og ebidensya. Kung ma-dismiss man based on merits. Sa ako na na-mention mga higala, duha ka klase ang dismissal based on technicality or based on merits. Usually, din na sa korte. Sa korte ba? Kung ma-dismiss ang imuhang kaso based on technicality, usually without prejudice. O sa maning without prejudice, pwede ka maka-refile pa, anang kasuha. Pwede pa nimo ma-refile. Pero kung based on merits, usually with prejudice na, di na pwede nimo ma-refile. Di ba? Labi na kung ang akusado mga higala, nakaplina, nahumana, ang arraignment, na-arraign na mga kaigsunan. Unsa may tawag anak di sweetheart? Once nga na-arraign na, ma-dismiss ang kaso. Di ba? Double Joe, pardi. Attach na mga higala. Apan sa imuhang pag-arraign, attach na din na ang double Joe, pardi. O ma-dismiss na, di na pwede ma-refile ang kaso with prejudice na. Muna, ang mga abogado nga maldito, nakabalo sila nga ma-dismiss gyud ang ilaha mga higalang, ang kaso sa ilang mga client, ilaha gyud nang ipa-arraign. Labi na kung ang issue is ang kana lang mga ebidensya mga kaigsuunan, basig makakita ning ebidensya pag abot sa panahon, mapindaw ning ako ang client, ipa-arraign ko ni.
ipaarin yun ka. Basta maldito yung mga abogado, ipaarin ka yun. Ito sa arraignment, paplihon ka dito. Buhan, inig ka dismiss imong kaso, dili na mga higala ma-refile kay attach na ang double jeopardy. Di na ka pwede pailan og the same nga kaso. Kaya kung di ka marin, unya ma-dismiss, pwede pa na ma-refile mga higala ang kaso. Unya, ligo na ron ang ebidensya. Kaya nakakuha og bagong mga ebidensya na ay bagong ni testify. Patay ka. No? So, kanang mga malditong abogado, ipaarin ka gyud. Dugay naman kayo na attorney. Oy, pwede naman din ma-dismiss karon pa lang attorney. Wala pa kumarin. Ingon na ng abogado, ipaarin ta ka para di na gyud ka mapailan pagka-dismiss ng kaso nimo. Wala na sila katungod mag-file pa og the same case against mo tungod kay attach na ang double jeopardy. Og labaw sa tanan, madungagan pa ang ako ang appearance fee. Di ba? Tama man ang lawyer. Tama man na. Ipaarin. Kaya ang akong appearance po di ay. Unsa man ka. Unya ang ako ang success fee na ko di ay di. Makuliktaran ako po. Ana man na. Di ba basta-basta may mong abogado. Tugkan kag uban si mong kilay din nagtinuon anang balaod pating daghanan ang mga higala. Una nga bayad. Bayad yun. Bayad yun. Kay di basta-basta ang lawyer mga higala. Pangutan-anak nyo si Atty. Rocky Malaki, sila Atty. Jik. Kinsa pa na ito mga amigo, sila Atty. Blue Ventosa. Nga lawyer din. Pangutan-anak ninyo. Di ba? Ubano ng kilay ni mong tinuon anang balaod. So, mauna, ako ang bot ipasabot nga daghang klaseng teknikalidad. Duha. Either diha mga higala, dismissal, diha sa teknikalidad or sa base sa kining merits. Now, kung ipamugos mga higala manggod, kani contention ni Escudero Kung ipamugos ni Escudero sa mga congressman, ngadto kang Escudero nga dali-dalion. Unya, trial. Ma-dismiss na dito karon. So, based on merits na. Wala na. Tapos ng istorya. Mo nang giriman. Tama ng desisyon nga giriman sa ilaha. So that they could rectify the defect sa kining complaint mga kaigsunan. Batok sa Vice Presidente, uy, mali na tayo diri. Uy, wala man di ko kabasa di ani. Kini diri sura ko pirma 250 million nga signing bonus na mo. Gikan itang balos-los. Wala ba di ko kasabot ani. So at least napa sila mga higalay room to rectify their error mga higala when they submitted the impeachment complaint ngadto sa Senate. O tama to. Last week diretsoon to mga higala og dismiss. O tribunal naman may katungod man na namong i-dismiss ni. Wala man yun ni pulos ni violation sa ilahang oath of office ni violation pa gyud sa ilang undertakings ni nga nakasabot sila ilang gibasa nakasabot ya wa man din nila gibasa wa man din nila gisabot ni naay ebidensya dai congressman ni testify nga igo na sila ni pirma so diya pa lang daan defective na pwede na i-dismiss mga higala sa kining mga senador unya based on merits wala na dili na mga higala pwede ma-refile based on merits good. Dismissal based on merits. So mao na ang issue din nga kinahanglan. Klarohon sa mga congressman kay ang ilang trabaho sa laktod nga pagkaistorya walay klaro. Karon gibayulit na pud nga ang 1-year bar rule. Gisaka niron dito sa Supreme Court. Alang-alang ang Supreme Court mga higala mo pabor sa ila nga klaro man jud kay na res ipsa locator naa dia sa tumbatakang balaod nagsulti nga bawal na. Alang-alang moingon ang Supreme Court nga diha ra na sa batakang balaod pero diri sa mo walay bawal-bawal ng 1-year barol nabuang na. Dili na siya mga higala pwede. Sundon tana. Usa lang na tagik din sa batakang balaod. Igo na batakang balaod, 1-year bar rule, igo na lang mag-interpret ang Supreme Court nga. Ang bot pasabot anang 1-year bar rule, dili ka pwede maka-file o complaint the same public officer, impeachable officer, within 1 year. Gikan sa imuhang pag-file sa previous complaint. Otherwise, held on abeyance sa complaint or shall be dismissed mga kaigsunan. So, ingon na ang himuon sa
Supreme Court na. Pag ma-dismiss na, wala na tapos ng boxing. Di na makaingon si Lacson nga, kinahanglan siya mo presentar sa ebidensya una i-dismiss na pagkahanggaw nga. Ha? Pagkahanggaw nga baruganan sa senador. Taon, balik ta man lamang pipila ka mga painom daw. Isyu sa masa. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Good day, everyone! Luckily, we can now file our income tax returns even without physically going to the Revenue District Office with the help of the eBIR Forms app, which are available for download from the BIR website. In this video, we will share with you the step-by-step process on how to file your income tax return using the eBIR Forms app. First, open your eBIR Forms app to proceed to the homepage. Make sure that you have downloaded the latest version of the eBIR Forms package to make sure that you are using the latest form versions which are available at bir.gov.ph. Enter your tax identification number in the corresponding boxes and select your appropriate RDO code. Provide also the details on your line of business. Complete name, registered address, zip code, telephone number, and email address where you wish to receive your confirmation details. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik ta mahigala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang 12 minutos na kalabay human ang alas 8 sa buntag. Good morning dia kang Sir Gilbert Bacalia Tabay sa may Baliok. Ay si Danny Hinlo. Good morning din na. Sige rin ni gadulag basketball pero sige pog inom og Handos Power Coffee. Si Angelo Caballero dinas Cavaliers. Good morning din na Angelo. Sa iyang mga Angels. Si Alan 4. Ayan, good morning. Dadapitan ni May Lubugan. Naadinhay ka ng tiluring din na, ng crossing yun ng Lubugan. Si Alan 4. Good morning din na. Alright, dito mga higala, aning istorya sa Moro National Liberation Front. Si Commander Rolando Olamit na mahayag mga higala nga napulaan na daw siya og ang ilahang grupo o kumbaga nabuntis na sila sa pasalig mga higala ni President Bongbong Marcos nga hangtod karon ang pasalig ra gyud daw gihapon. Giluod na sila mga higala og paminaw aning puro pasalig nga wa man daw mga higalay nahimo. Lisod man gihapon ang mga tao, ultimo trabaho, wa man gyud gihapon mga kaigsunan. Muna nga ang ilahang grupo, ang Moro National Liberation Front, di na mo too anang istoryas presidente paita na, no? Karang di nakatuhuan ba, yung mga istorya ni mo, di natuhuan mga higala. Kay puro naman pasalig. No? Mura na ka o ka ng bana ba? Abisya kung saon mga kaigsuunan o istorya niya iyang asawa, di na gyud mo tuo ang iyang asawa. Nga naman, kay historically, naapag yun mga higalay ka ng repetitive acts, pabalik-balik ba? Muingon nga ikaw lang mahal ang ako ang gihigugma. Unsa man da ito katong nasakpan ta ka? Katulot na naman ka nasakpi. Unsa day tawag na to ato? Muna di na mo tuo ang asawa.
Mao po ning nahitabo mga higala karon sa ato ang presidente nga bisag unsaon mga higalag istorya mauna hatag project, bugas, pabahaon, ayuhon ang agriculture, dagha mga infrastructure, flood control project, di na mo too ang mga tao labi na ang Moro National Liberation Front. Ha? Kaya daghan na kay mga naning saad mga higala hangtod karon saad lang gyapon. Oh? O gihalay pa ni mga higala wa na ni na uspag na ni. Kung hinalay pa ni. Wala na gyud. Masahay, magduda ang mga tao nga bunga man siguro ni sa kanang hallucination sa tong presidente. Kay dili mga higala magpa-hair follicle drug test. Basig nagsige na lang ni hallucinate ang atong presidente. Okay, katura ba di ay si Paulo Tantoco mga bay. Kadtong namatay dito sa US, gi-confirm karon. So mga medical expert nga namatya niya overdose sa cocaine kauban mga higala si First Lady o ang iyahang mga grupo. So, murag doon na tinuod karon. Nga, na-detain si First Lady dito. Kay nilaps na pila ka oras mga higala, una pa nila gireport ang kamatayon ni Paulo Tantoco, ang anak sa negosyante mga higala, tag-iya sa Rostan, nga barkada diha ni First Lady. Kay allegedly, nagbatak og cocaine dito mga higala sa US. Amot lang kay mura gitaoran daw gadget ni First Lady para di makasibat mga higala. Temporary liberty. Mao to nga haron ma-divert ang issue nga nadakpan ang First Lady, si Tatay Digong ang gisapwang mga higala ni Bongbong Marcos, gisugo si Tory mga kaigsunan. Mao to'y nahitabo. Barag nahimo mga igalang sakripisya lang para ang isyo nga nakapokus nga to kang Paulo Tantoco nga namatay tungod sa cocaine kauban si First Lady Lisa Aranita Marcos. Mawala mga higala o mapokus sa ang atensyon sa mga Pilipino ngadto kang Tatay Digong nga gidala sa dahig da Netherlands. Mo to giingon nilang diversionary tactic mga higala. Diversionary tactic. Wala kaning komento karon sa Moro National Liberation Front nga wala ang sila udhi ani. Mga gipang istorya pasalig mga higala sa presidente. Naay basihan. Naay basihan tungod kay pila na kay mga pasalig mga higala way na taga-agatumanan. Naabot na lang sa istorya nga si Tatay Digong gidala dito sa dahig ng Netherlands. Istorya nga wa siya labot pero only to find out nga without his approval di man ito may tabo. Bot-bot na pod. Puro na lang bot-bot. Klaro na kayo nga na-detain dito ang First Lady mga higala. Namakak na pod ang yang spokesperson nga si kining Claire Castro nga wala daw dito mga higala ma-detain. Ang namatyan ni Tantoco cocaine kauban na klaro na kay kauban ang First Lady dito. Alang-alang ang First Lady wa po na mga higala mo bagnos. Dapat i-appeal na anang gitawag mga higala o krusada nga ipaubos sa hair follicle drug test ng duha kanang magtiayo ng atong presidente ug ang First Lady. Labi na karon nga nigawas ang kumpirmasyon mga higala nga ang namatyan ni Tantoco, Paulo Tantoco, cocaine yun, na overdose sa cocaine kay dili pa kaayo mantigo mga higala mo gamit unya ang kauban niya didto pagkamatay si First Lady ug ang grupo ni First Lady. Agaray, Munay tinuod nga isyo. Nga ginatapin-an og ang gihimong sacrificial lamb nila si Tatay Digong gidala dito sa dahig the Netherlands mga kaigsuunan para ang atensyon sa mga Pilipino dili ma-focus dito kang Tantoco nga involved ang First Lady kundi ngadto na kang Tatay Digong. Taon-taon, balik taman lamang pipila ka mga pahinomdom. Tired of
long queues? Worry no more. File your BIR Form 1... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic! Love Radio. Balik na may gala, dili sa itong panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang 19 minutos na. Ang kalamay humanang alas 8 sa buntag. Now, dirita sa istorya mga kaigsunan aning mga bukog. Pagkaway lami gining mga bukog. Unod dinoon. Lami ito istoryahan tong unod. Si DJ Sweetheart, di kay ganahan aning mag-istoryag bukog. Unod, iya hagit. Si Chip Dante din na, unod po. Ganahan kay siya ng unod. Di siya ganahan aning bukog. So may makuha na to anang bukog. Uy, unod, kay lami ng unod. Unod yun na. Now, yung nani mo siya mga gala. Kanang taalik manggod. Murag mamahimo po na o nahimo po na siyang depository mga igala sa mga fossils. Lake mangguna siya. So ang mga napalibutan siya community. Once upon a time, no, na mga trahedya din hang naitabo, na mga hayop nga nangamatay, na mga taong nangamatay. And ultimately, ang ilang mga remains mga higala, ni paingon diya sa Taal Lake, no? Niya, ang mga baka, nabuthan mga higala sa bulkan, namatay, naabot din na, di ba? Ang ilang mga bones. Pero kung maingon karon ang Philippine Coast Guard, nga ang mga bukog, nakaputos pa sa sako, unya na ay mga bato nga gibutang para maunlod siya, pangpabugat mga kaigsuunan, murag indirectly ginaingon na sa Philippine Coast Guard nga mga kuan yun bukog yun sa mga tao nga gilabay din ha anang taalik kani manggong DNA conclusive manggod ni siya mga higala dili po mo ni siya maribat tungod kay conclusive ang resulta sa DNA. Conclusive na siya. No? Dili siya ingon nga kanang conclusive nga to sa korte, pero kanabang taas kaayo siya credibility. No, taas kaayo siya credibility. To the extent nga once not controverted mga higala by clear and convincing evidence, it shall prevail. Ingon ana mga higala ng DNA. Halimbawa, ikaw nagduda ka sa imong anak nga dili na nimong anak. Dili na nimo anak. Kay once upon a time, ang imuhang asawa dunay karelasyon. Kahuman nagkabulag mo, unya nagbalik mo, kahuman dali naman kay siya nabuntis. Dili mo dali kay nabuntis, dali naman kay siya ng anak. So ipa-DNA nimo. DNA mo gyapon. So samples. Blood samples. Kanang buko, wala naman ay blood. Bone gina siya. Blood samples. 20 mil, tulo ka bok, 60 mil. Ipatanaw ni mo may gala sa mga expert. Kung kanang bataan na, imuha bagyo na, kay nahigugman na ba yung kuha ng bataan ni, napalangga na bagyo na ako ng bataan ni, dako na pugkog na gasto ani. O niya, paggawas ron mga higala, kay di man imuhang anak, paggawas sa DNA. Sao na ron na to. Ma'am Flore Laurenti Anita. Diya dapita sa may Fatima Matina. Dakbayan sa Davao. San Pablo Fatima. Good morning ninyo din na, ma'am. So, usao na to na ron. Usaroy imuhang pangribat anak. Nga niingon marong DNA. Nga dili gina nimo imuhang anak. So, imo na lang yun ng dawato na nga ang imong asawa nakaanak og dili imuha. Dili gid siya ingnon nga sundon dayon siya sa korte ang DNA. Walay balaod nga nagsulti nga any result or conclusion made by kining mga expert based sa kining DNA testing,
ipso facto, automatic, will bind the court. No, wala mga higala ingon ana. Ma'am Rosalyn Lagunde, good morning din na, ma'am. So, pero, kung dili siya nimo maribat through clear and convincing evidence, clear, credible, convincing evidence, mahimo siyang conclusive mga kaigsuonan. So, anong naghisgotaan ni? Ingon ana mga higala ang estado pag-abot sa DNA. Kaya ang DNA man ron ang ilang gisaligan. Di naman mo makita ni mga tawanan ni kay kalabira naman, bungo naman eh. Oh? So, based na lang din sa mga bukog nga ipailalo mahigala sa DNA testing. Kung parinti ba yun ni sa mga claimants na nag-claim nga ilahang kuan. Tanang claimants, kuan po to sila og samples mga higala kung magtugma ba kaning mga bukog nga na-recover ngadto sa usa sa mga claimants dito. Nga nag-ingon nga nawala ang ilang mars kinabuhi nga gitestipayan ni Totoy nga gipaihaw kuno ni atong ang o gibaligya gilabay dinha mga higala sa Taal Lake. No? Now, ang kini mga higalang Philippine Coast Guard mao'y nagsisid. Pero ang nakakontrobersyal karon kay ang sako lagi ligon pa daw sa sako sa kuhako mga higala nga bugas. Stilan. Nga sa kadugay-dugay nang nasubmerge kuno sa tubig. Ang possibility mga higala nga maguba na siya. Dako kayo. Pero ngano daw ang sako mga higala. Ligon mamang kaayo basig Philippine made ni nga sako dili ni China made kuning ligon. Katong sako manggod. I mean, pila ba ka bulan dapat mag-deteriorate ang plastic diya sa tubig? Lain-lain eh. No? Ang sigarilyo gani man kanang filter sa sigarilyo, it takes 15 years. 15 years. Na ay mga materials, mga higala, nga lisod kayo siya matunaw, pinaagi lang sa kana mga natural process, mga higala, or through our environment. No? Ang plastics, murag 5 years manata ng mga plastics, kana mga cellophane, kana mga tos dagat, gani, di ba? Salty pa gani ng dagat, dali kayo makapagabok mga higala. Pero, ang mga cellophanes, katong na mga divers kani adtong naingon nga hugaw na kaayo. Itong nauso ganitong mga face mask gani o kanang face shield nga nangaanod may gani paingon sa dagat. 5 to 10 years. Una na siya mga higala mawala sa kining kalibutan. Ma'am Luz Salazar, good morning. Barangay Tambo Island, Garden City of Samal. Ayan, kumusta mo diyan mga taga Samal Pare Ricky 5 din. Si man sa Kap Balot. O si paring Edgar Juber. Good morning ninyo din. So, kani mga higalang sako, plastic man siya. Di po ni siya ingon nga, kuan dayon eh. Malata po dayon, dili. No? Kanang wear and tear niya, kanang ginaingon nila nga, gibuwad sa init, gisudlag basura, malata dayon, mauspaw dayon. Tungod kay kuan man na, init og ulan. Nya maugas siya. Paspas ang iyang wear and tear mga higala. Pero kung naa siya dito sa Taal Lake, naa siya sa kanang lapok mga higala, na ay tendency nga ma-preserve siya dito. Ngano man, dili man pabag-o-bag-o mga higala ang temperature, ang klima, nga makamugna og paspas nga wear and tear. The same lang man, bugnaw niya, na-preserve pa gyud siya sa kining lapok. May possibility nga, ang kana mga higalang kuan, plastics, di pa gyud dayon siya maguba. Unlike anang ibutang nimo sa gawas, igog init, igog ulan, maugas siya, kauman, ulano na po, paspas ang wear and tear. Basta pausab-usab gani, paspas ang wear and tear. Tanawa ra ko ng mga bana nga usab-usab mga higala ang ilahang mga uyab. Motira diri sa isa ka uyab, dito na po sa sunod na po isa ka uyab, dito na po motira, kauman mobalik na po sa asawa, tanawa ra ko na. Paspas kayo ang wear and tear ana.
Ha? Paspas ang wear and tear. Pila lang kabulan na, wala na. Mukapyot na mga higala o halayan. Kay nitulo na. Nitulo ng panuha. Paspas ang wear and tear. Pagtulo, samot. Samot na nga mo paspas ang wear and tear. Bitaw, ako mo pasabot mga higala, manggod. Lahi ang wear and tear. Kung isubmerge ni mo sa lapok ang sako o ang usa ka butang, kaysa ibutang ni mo sa gawas, nga init ulan, mas paspas yan. Di ba nini? Akong istorya sa inyo. Oh, pagtisting og lubong og sako, kauman o tingkaya after 1 month, hugasi. Mulagom lang siya, pero ligon pagyapon. Pero kanang sako imong sudlag basura, imong expose din na sa init, imong ihangir din na para di kaunog iro ang basura. Dali kayo may gala, matago. No? Dali kayo matago, mga higala. So, kana, nga istorya, based na sa mga pagtuon. So, ato mo't pasabot, dili pwede nga desisyonan na to ang kaning mga alleged nga mga nakuha gikan sa talik based lang anang sako, no? Usa lang man na ang sako. Dili pa jud kay ta kumbinsido diha. Diha gyud ta sa bukog. No? Kung kanibang mga bukuga bisa DNA mga higala naaba ni relatives ba ni sa usa sa mga claimants adtong mga nangawalang sa bungiro. Mao nay dapat mga kaigsunan nga sumpayon. Kay kung moingon ka karon nga kaning mga bukuga based sa DNA relatives dahil ni Juana nga usa sa mga claimants sa nawalang mga sabungiro makaingon ta nga mao na katong gipanglabay din ni atong ang nga giingon ni Totoy mao na positive man. So moingon na po na ron ang korte sa may ebidensya ninyo atong ang nga ingon naman ang DNA karon nga maogin ni sila parinti kaning bukog aning claimant o bukog aning na-recover dito sa taali maura ni sa DNA parinti sila igsuon sila dili sila kadugo pero kabukog sila di naman pwede ang dugo wa na may dugo kabukog ang tawag ana kabukog sila di ba dili naman kadugo ang parinti di ba kadugo man na kabukog sila. Saon mo na sa depensa na. Mara na'y bugat mga higalang ebidensya. Dili pa ta makasulti karon kung hinimo-himo ra ba ni sa gobyerno pinaagi ni sa pagpanguna ni Boying Rimulya ning mga nakalot nga bukog karon. Or tinuod yun ni unless and until nga mugawas ang DNA result nga pag-abot sa cross-matching mga higala sa ilahang bukog aning na-recover o bukog aning claimants pareho sila kabukog di ay sila saka patamoingon nga burag mao na burag 90% na ng istorya ni Totoy nga tinuod nga diha gyud gipalabay ni atong angtong mga sabungiro nga nagsindikato sa iyahang online o nagsindikato sa iyahang mga sabungan dito mga higala sa Luzon. So din na maisyuhan na mga higala, mapailang kaso, maisyuhan na si atong ang because of the warrant of arrest, because of the probable cause. Naala probable cause. Unsay meaning sa probable cause? DJ Sweetheart. Be? Sige daw be? Probable cause. What is the meaning of probable cause for the issuance of warrant of arrest? Doon man na. For the filing of case and for the issuance of warrant of arrest. Diba? Para ma-file ang kaso. That there is a belief nga kaning mga tawhanan are those sabongeros, mga enthusiast, sabong enthusiast, who are allegedly killed and thrown in Taal Lake. Di ba? Probable cause refers to the right that the police officer has to make an arrest. Mo ning probable cause. Lahi po ni siya.
probable cause for the arrest. No? But ang probable cause nga to ang gisgutan diri is for the filing of case. Di ba? And ultimately, issuance of warrant of arrest. This is a type that would lead any reasonable person to believe. Any reasonable person to believe that the suspect has committed a crime. That's the probable cause in filing a case. It is a belief that a reasonable belief, that a person committed a crime because of these circumstances, mga higala, nga nakita karon. Na ay nagreklamo nga nangawala ang ilahang parente igsoon mahals kinabuhi nga mga sabungiro samtang diha sulod sabungan ni Atong Ang. Na ay giingon nga si Atong Ang nagwarning sa mga naitabong tikas sa iyang sabong, meaning naitikas nga naitabo. Niingon na po ron si Tutoy, mga pulis mo ay gipasiglit o gipaturn over dito sa tigihaw sa talik for a fee. So, all this statement and circumstances, mga higala, og imuhang tipo-tipoon ni. Unya, way laing gitumbok si Atong Ang mapailan yung kaso. Ang worst because not bailable, perti pag yung daghanan ning accounts, di ba? Ma'am Jocelyn Tumanday, good morning din na. Tumanday, good morning. Shout out ako makauban na nahi sila Flora Manlulo o Imelda Ruiz. Uy, asa man ni dapitan ni ma'am. So, with all this evidence and statement, mga higala, masulti na nato nga there is already a probable cause to file a case against Atong. Unya, Atong pangutanon si Atong, unsa ikasulti ni mo ni? Ang iyahang tubag, character assassination ni Tutoy, general denial, mga higala, na di, magsilbi na. No? Dili lang man ang istorya ni Tutoy ang issue din. Kaya na may na-recover nga bukog nga muko inside sa cross-matching, mga higala, sa DNA testing. Na usaon na ron mo. Di ba? Res ipsa loquitur. Thing speaks itself. If the result of the DNA testing, mga bay, ini cross-matching nga gihimo, magtumbok sa usalang, mga higala, kabutang nga kaning na-recover nga bukog o kaning nga kliman, kaliwat ni sila. Kabukog sila. Na, usaon na ron na to. Usaon na ron na to pagribat na nga facts. Ayan, muna'y bugat kaayo, mga higala. Dapat, kung ako'y Atong Ang, kanang in charge sa DNA, ako ana ng palitondaan karon pa lang. Bayran ko nagpila ka milyon. Ipagawas din na nga dili gid mag-cross match ang kanang mga bukog. Ipadeklara din na nga bukog na sa unggoy. Bayran. Bayran. Kaya kung di na ni mo bayran karon, og mo yaw-yaw na dito, mas lakong ihatag nga talent twist tambalos-los og sirimulya na napatay ka dito. Moingon lang, sa cross-matching, parinte yun ni sila ni Kuan. Ma'am Flora, good morning din na sa imuha, ma'am. Patay ka. Mapile yun ang kaso. Once mapile ang kaso, and there is a probable cause, the tendency din na is issuance of warrant of arrest. The crime of arbitrary detention or illegal detention, kidnapping, and ultimately murder, mga higala, are high crimes. Not bailable. Nya, pila ka counts na siya. Bisang pagpila na kamilyong kwarta ni Atong Ang, og di sa tugtan nga mo piyansa, mga higala. Because of the risk of flight, basig mo sibat ni siya. Dito na ni sa China, mga higala, maglumluman para di naging maaristo, mga bay. Magpaabot og sunod nga administrasyon, mangyawat nga tagaan siya og chance nga makanegosyo balik diri sa Pilipinas na di nagyod, mga higala, magsilbi una nga di katugtan pagawson. There is a risk of flight, there is an indication of flight, so
petition for bail shall be denied. Oh. Maunay may tabo na, di kakapiyansa. Non-bailable, pero kung mag-file kang petition, igran sa korte, makapiyansa ka. Pero di igran sa korte, unsa may mga insidente or mga sitwasyon nga dili na igran sa korte. One, there is an indication of flight. No, na-chance ang musibat ka because of your capacity to do it. You are a billionaire. Naakay mga clout sa ubang nasod. Sumaw na mga higala og uban pa. Taon-taon ato ni balikan human lamang pipila ka mga pahinom. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyo. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Samtang 42 minutos na. Ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Muna kong i-mention mga igala. As much as possible, pugnan gyud sa mga abogado ni atong ang nga ma-file ang kaso. Kaya kung makakuha man gud og probable cause, pinaagi ani mga ebidensya mga igala, si Crispin Remulla, ma-file gyud ang kaso ani. And once ma-file ang kaso mga igala against kay atong ang, ultimately mugawas ang warrant nga no bail recommended. Presyo gyud siya. O karon pa lang gipasibat na niya si Gretchen karon. Apel pa mga igala tong asawa ni Cesar Montano nga si Sunshine Cruz. Good morning din na kang William Mendoza sa iyang pamilya. Ako ding amigo. So, karon pa lang, himuon yun ang tanan sa abogado mga igala sa pagpanguna ni Atty. Lorna Kapunan nga di yun ma-file ang kaso. Halimbawa, pag ma-file kaya na ay mga ebidensya, halimbawa ang diskarte dayon aning Kapunan mga igala is reinvestigation. Reinvestigation. Pag human sa reinvestigation, mangita na sila din og issue nga questionon nila mga higala. Di lang yun masaka sa korte. Adto dito sa CA, adto dito mga higala sa kuan, or iadto dito sa DOJ. I-appeal. Ang problema kay ang DOJ, kay Remulla magyapon, atay. Kaya sa prosecution, ang resolution sa prosecution, ang apilara ito mas DOJ. Original State Prosecutor. Yan, der magyapon sa DOJ, Remulla ra magyapon. Ang palong kaso, Remulla, patay kang bata ka. So,
Ingno na lang, mangita na lang ron siya Atty. Lorna Capunan og pure question of law din na para diretso sa Supreme Court para madilatar lang. Oh, para mo tanaw yung takilid yun, sibat siya tungang. Di ba? Di ka padakop nga buhi. Mo ang may tabo mga higala, pugngan yun na nila. Unlike sa sitwasyon nga ang imuhang kliyente detain imong kliyente, wala na re-investigation pa ngayon anang iyang abogado kay madugay lang siya mga higala o katanggong presuhan. Ang diskarte na sa abogado mag-file na nag-petition mga higala para makapiyansa, para magawas dayon sa presuhan ng iyang kliyente. Kaya kung mag-re-investigation siya, niya detain ang iyang kliyente, matanggong og dugay. Di ba? Mga diskarte sa mga lawyer, mga kaigsunan. So kani, delaying tactic. Kung di yun makalutsar ni Maygala, duda yun ko, sibat yun na siya tungang. Dapat karon pa lang, na whole departure order. Because he has the capacity to do it. Di ba? Gretchen Gari, kasibat na yun. Sunshine Cruz, sibat na mga higala, wala na doon sa nasod. Kaya hadlock o maduhig aning statement ni Totoy nga apil sila Gretchen. Oh? Usa siya sa mga membros gitawag nila Alpakur. Ha? Ni Atong Ang. Oh. So, sibat. Kani pa si Atong Ang, aparte naghanag kwarta. Naapagay siguro ni balay dito mga higala sa Hong Kong, China, Macau. Gambling capital ko ng Macau. So, naagin dito mga higalay. Property po ni siya siguro dito. Pwede na siya dito mapuyo. Sibat mga higala. Dere sa Pilipinas. Oh. Dako ang chance, ha? Basta mapiling kaso, tanaw ni Kapunan mata. Mo magyud na pinakalas nga advice sa lawyer nga to siyang client. Pag di na gyud makaya sibat. Ha? Go on hiding. Kaya di na to makaya. Mapildi gyud ta, kiligon kay ebidensya. Wa tay pang ribat. Na masibat na mga higala. Oh, nag-mention ta kaganiha nga nay mga gitawag na to og kanang mga probable cause, no? Tungod kay naa ni mga gala lig-on masumpay gyud ang istorya. Ang mo na ginaingon nila mga gala, reasonable person to believe that the suspect had really committed a crime because of the testimony and circumstantial evidence. Wa gyud kay may mo na mapailan ka gyud og kaso. Na pag mapailan ka kaso, non-bailable offense, di ka kapiyansa. Tanggong ka gyud. Samtang ginapaabot, mahuman ang imuhang bistas kaso, tanggong ka. Diba? Pero wata kabalo, sa ni pagsulban ni Atong Ang, kinaghan magkang kwarta. Dili na ito makita mga higala, kung makasulban ba ang kwarta ni Atong Ang, aning iyaha karong kontrobersiya nga, giatubang. Tungod kay so far, sa iyang mga press conference, nga ito ang ginapaminaw mga higala, pure, generic, denial lang yun ang iyang nahimo. Niya iyang abogado pa istoryahon, character assassination. Naway dapat mo tuoan ang Totoy, kay mo ni mo na, sakang Totoy. Pero kanay karong mag-match ning DNA karon na patay ka diya. No? So mapalig-on ang testimony ni Totoy. Mapalig-on. So mapile gyud mga higala ang kaso. Maunay pinaka mapait nga kasinatian mga higala. Once mapile ang kaso, non-bailable, gawas ang warrant, priso. Taod-taod, balik tayo. Malaman pipila ka mga pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your tax Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Memorize yan? Basic! Love Radio.
Balik na magkala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 49 minutos. Ang kalabay human ng alas 8 sa buntag. Isagwa mo mangutana para mo mag-iyahan. Dili mo malate sa inyuhang tagsa-tagsa ka mga lakaw karong buntaga. Alright, dirita sa istorya, may tungod aning kang Comelec Chairman George Garcia. Pwede ko no mga higala mapriso si George Garcia sa iyang tibuok kinabuhi tungod sa patong-patong. Pila ni? 50 million? 5 million. Nga counts mga higala sa cybercrime. Nako, George Garcia. Human siya formal na mga higalang gipailan og kaso. No? Ni Mayor Magalong sa mga retired general, mga kini mga higalang pastors, no, mga taga-simbahan, tungod sa cybercrime. Usa na ni mga higalang problemahan ni. No, good morning, Ma'am Elsa Kyutso. Nindot kaayo imong pagka-explain John, mauning ganahan gud mi maminaw sa imong program. Salamat kaayo, Ma'am. Pero man pug nibukad ang ato ang kasing-kasing ani, dungan sa pagbukad sa to ang ilong. Now, unsa diay gihimo sa Comelec ubos sa pagpanguna ni George Garcia? Ang unang akusasyon mga higala, ang software nga 3.5 version nga maoy gi-certify mga higala nga maoy dapat gamiton sa automated counting machine, iyahang giilisdan og 3.4 nga wala ni masertipikahan. Mao nay una niya nga atraso. So wa siya manangid iyang giusab. Cybercrime. Ikadua, illegal kuno mga higala nga intermediary sa cyber sa result. Wala mo diretso mga higala ngadto sa computer nga may maghatag og result. Naa pa human intervention, intermediary. So, cybercrime na po. Ang ikatulo, gi-erase niya ang 5 million votes nga discrepancy mga kaigsuunan. No? Mao ni ang mga akusasyon sa iya. So, ang counts, nagamatter kung pila ka mga boto ang iyaha mga higalang gipang hilabtan. Nga may resulta, sa kadaugan mga higala, bisan daw wala giboto, si Tito Soto, si Bam Aquino, o si Kiko, panghilinan. Matod mga higala, ni Attorney Harold Respicio. Patay kang bata. Pati naku ang prison. Cybercrime. Kay naaday sa atong balaod, nga kaning mga natagik aning automated counting machine, kaning Miro, maugyo na siya dapat. Dili siya hilabtan, dili pang ilisdan ang mga software, dili pang kuri-kurion ang sistema nga na-agree ubos sa balaod as counting machine, maugyod siya ang pagasundon. Karon, kay gisupak man ni mga higala ni Garcia. Dodong Hirnanod, good morning, naminaw diya sa may Ilam Turil. Kauban sila Talio, Quistas, Luloy og Sinining, Yurgin sa may Purok. Unsa man ay Purok ninyo din na. So, perting dakuan ni mga higala sa atraso. Kaya lang, dapat ang gamiton 3.5. Ang imong gigamit 3.4. Nga wala ma-certified, wala na siya may gala ma-audit. Ubos sa balaod. Perting dakuan sa atraso mga higala ni George. Wa ka manangid, nagbuot-buot ka lang. Dili na siya discretion because it is already a law. Nga dapat pagasundon. So, wala kay discretionary power din as chairman or officer sa Comelec nga imo nang ilisdan mga higalang 3.5 version sa software ngadto sa 3.4. Nganong imo man ang gihimo? Kinsay nag-authorize sa imuha nga imo nang himuon? Walay balaod nag-ingon nga nakay discretionary power. Karon imo nang gihimo. Patay kang bata ka, George. Mao na giingon ni Harold Respicio.
ang usa ka CPA IT expert at the same time a lawyer mga higala. Oo. Di ba? Karon, nagbutang pa jud kag intermediary nga pwede nimo masala ang outcome, ang final outcome, ang final result nga imong ipagawas. Pwede pa din nimo salaon. Nagbutang ka illegal nga intermediary. Nahilabot ka na, cyber na nga trabaho. Patay ka, George. Ha? Gi-erase pa ginong 5 million discrepancy nga boto nga imong giingong nga discrepancy. Ha? Ikaw ray nag-ingon-ingon ana nga discrepancy gi-erase nimo, wa nimo gipakita daan nga discrepancy ni unsay dapat himuon nato ani, kanus ani nato ni i-dispose. Ato pa baning angayang ihapon unsa bay giingon sa balao dina, imo lang gidaritso og erase, George. Mao nay perting dakuan nimong atraso karon, ha? Nga niingon si Attorney Harold Respicio. Therefore, I conclude, George, you will be imprisoned for life and pay a huge amount. Kulangon pa ng imuhang bilyon-bilyon nga gingong gideposit nimo dito sa Hong Kong. Patay kang bata. Ha? Maona ni nakabahog tik-tik ron. Di-manipulate gyud ay mga higala ang result sa kining eleksyon. Mao ni nga tingaka ni daog man ni si Bam Aquinos, Kiko Pangilinan, si Soto murag arang-arang pa. Pero si Kiko, si Bam mga higala nga sus Ginoo ko. May pangmulto, imo pang makitaan mga higala sa survey. Ha? Kani wala gyud natingalan ka nga ni daog. Ha? Ni daog. So mao day ni naapay uban nga mga congressman nga nibaya daw kang George ug mga mayor nga nibayad kang George Garcia mga higala. Daog. Kaso lang nabulabog. Kaya ang uban nga nibayad, wa man mo daog. Unya giingnan na lang niya nga mo kuan pa man ka, mo petition pa man ka dito sa petition, ikaw na kung padag-on dito. Pastilan nako. Ha? Di kwarta-kwarta gyud ay mga panuhak dagko. Gi kwarta-kwarta gyud sa panuhak dagko. Ha? Alas 8:56 na paspasa ba oras. Hisgutan pa unta nako ning mga sakyanan gikan sa China mga higala kay niingon ang Israel na aday gadget di na nila pasudlon dito. Number 1 ra ba nga importer ang Pilipinas aning mga sakyanan gikan sa China kaning mga Geely unsa pa ning uban. May pagpapalit na siguro tag surplus ani kang Ma'am Bell Car Surplus dinas Katalunan Pequeño kay wa pa nay gadget. Tigpaniktik sa tuwa des Pilipinas. Ato taning isgutan pero kabsa naman ta mga higala sa oras. Ha? Kay mo niroy tunog kayo nga balita. Nakumpirma mga higala sa IDF, Israeli Defense Forces, nga ang sakyanan nga ilahang gipalit gikan sa China, gipambutangan mga higala og mga gadget aron mamonitor ang mga panghitabo dito sa Israel. Nya kita, Pilipinas, nagsige man tagpasulod aning mga China nga mga sakyanan mga higala. Wa bapod kaha ni mga gadget aron monitoron ang gobyerno sa Pilipinas ug dagan diri sa Pilipinas, especially aning ato ang conflict of claim karon dinha sa West Philippine Sea. Ha? Nindot ni nga isgutan, no? Pero again, ugma na lang ni pohon kay wa na tay oras mga kaigsuonan. Wa na gid tay oras, naay oras di naman ato, di na pod mga higala mag-igo. Manamilit na lang sabkon ninyo. Mga suki na itong tigpanubay. Dini sa 90.7 Love Radio. Sa tuang mga nagsunod sa tuang Facebook page, ang Nisyo sa Masa, June Bersamin. Abanuna tamay gala, magbulag-bulag, ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Ang tao nga dunay kaalam, magbaton ug kahadlok ka. Samtang ang taong kulang sa kaalam, wala masayod ug unsa ang kahadlok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Hangtod umapon, samang takna, samang istasyon. Ini sa 90.7 Love Radio, Isyu sa Masa. Uban yung alagad bata-bata, June Bersamin. Salamat kayo, may buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.